Daghang nagproblema ang mga tao ni Tagam, ay ang saad hangtod ron wala pagyud na tuman, dili sila mahimutang nangita ang katawhan, ay ang mga saad ilarang gikalimtan. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Ang ilang mga saad dili tinuod, ay wala pagyud nahimo sa ato ang nasod. Daron ang mga tawo dili na mutuo, ang mga baka kun dili angay ibuto. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Daghan ang nailad sa ilahang saad, problema sa nasod wala pagyud na sulbad, maong di na magpadala sa ilang istorya, ay kung mudaog na kalitra ka amnesia. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Daghan ang nailad sa ilahang saad, problema sa nasod wala pagyud na sulbad, maong di na magpadala sa ilang istorya, ay kung mudaog na kalitra ka amnesia. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad